Hey guys! Welcome back again to our radio vlog. Ano tao sabi sa panibagong yugto ning aton drama nga mga kalag nga bunguton. But bago tayo mag-proceed, make sure po nga ang tanan ay nakasubscribe na sa atong channel para every time na natin upload diri sa atong YouTube studio, YouTube channel, imatagan mag-notification na gikan sa amoa. Anyway guys, no, wala ko ka plaster. So ayan, wala pa nagigamit ang ato ang kanang rings kanang tripod with V8 and mic with V8 with by condenser mic tungod kay lubat ang ato ang V8. Ayan, so di sa nato ni gamiton kay lubat siya. And share ko lang kakahumandan ako og was copy kayo basa pa kayo ko. So after this mag-edit magkafbat sa din ko. Pero as of now, syempre mas prioritize natin yung drama. Mapuhudagan pa kayo i-upload. So wakay ko ka-upload gaya na guys. Tungod kay sa matut pa sa kayo story gaya na sa pa-intro or pa-outro ba to na ay pa-outro dito sa drama nga Pamilya Calandrakas, no? So nag-brown out diri guys. Actually blackout kay tanan-tanan yun. So wala ko ka-upload gaya na. So ambis ganit na paningkamutan ako na ma-upload tanan pero kay nag-brown out. Pero at least naka-upload ko kagaya na 11 PM to siya mag-premiering, mag-kuan, schedule niya. So, mo to nga, nagdali ko edit. And karon unta na maman ako nag-edit para umapuhon if naka-schedule na siya. So, time check, mag-alas 11 na, no? So, akong kauban na nga na manang gi-minimize na akong tingog kaya basi makadisturb mo ta. And guys, grabe kanihit ang tubig mo to nga ng laba ko. Or nagwaswas ko guys sa muslingan. So medyo distansya. Kaya nagpapalm sila guys. Kasuang kami daw. Nag-connect na dito ako na nagpaalam dito sa barangay. Ambot lang kung wala ba nagpaalam si kuya. Kaya si kuya mo ang nagtaod sa mua. So maratong magisaligan. Mapod dito sa babuyan. Karon kay naputol man. So wapoy tubig ang babuyan mo. Itong nagakabo rami. Hindi ka mapugo sa babuyan ng pahog. Pagaman sa babuyan ng pahog. Nagdiretso din ko og waswas kay kung iba po pa guys dagat kayo mo gamit sa tubig. So mo to nagwaswas ko and naghalay na po din. Then pag salay karon pa jud ko guys. Actually basa pa jud ko, no. Pero di sa ako magilis kay makafat man ta after this one. Manan dali on ra ako ni pag istorya. Again, sa mga di ganahan mamati sa itong pa-intro or pa-shoutout, paki-forward na lang ko guys sa itong video tungkol kay mag-shoutout sa ta. And sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment na lang ko sa comment section below. Kaya to nang basahon, inig intro sa itong mga upcoming dramas. And of course, sa mga ganahan na guys mamati sa itong drama nga mga kalag nga bunguton, paki-forward na lang ko guys sa itong video nga estimated time. 5 minutes ang minimum. Then the maximum is 9 minutes. So, usay mabuti siya og 9 minutes guys. Labi na ka na ganing mapagka na ganing magkwento ko. So, manang mabuti siya og 9 minutes. Manang sa mga new listeners na gusto na din mamati, paki-forward na lang ko guys sa itong video. Tungod kay mag-shoutout pa ta karon. So, anyway nga to ang pa-shoutout, no. Tungod kay ang cellphone ni Papa to sa iya ha. And kasi nangatog na po sila. Sa akong gibuhat guys, ako na lang gisulat. Which is continue ra na to basa kagainan, no. Kay wa man ako naman ubasa. So, gusto mo mutan asong agi. Tiyada. Buro siya guys o kana ganing agi sa doktor. Doktor na walay lisensya, no. Kuyaw kaayo. Ako rin yun nakasabot sa akong agi. Nagadali-dali ramgod ko ni guys nyo sa palakto-lakto akong sulat sa ako orang nasabot, no. Pero napi-partner natin ko kasabot. Dili man siguro ako nagsulat ani. Okay, so the first commenter guys na atong basahon kani si Ma'am Achi Vlog. So man na to ni basa gaina. Manang proceed ta guys sa ubos. So the next commenter na atong basahon kay si Ma'am Daniela Gonzaga. 2 hours ago and gito siya nag-comment sa may asim pa ako. So ayan, for example, may asim pa gibuto ra ako dragmay. Nakasabot ta mo kung sa sunod na. Manang ako ra jud makasabot sa agi. Kay bura man tinuka ang manok na kanang short ba. Okay, mata diri ni Ma'am Daniela Gonzaga. Yes, ni Ana Jod ang akong favorite ng drama. Thanks Ma'am Aisa for uploading dramas. Keep safe always and God bless. Dagdag sumpay niya nga pastilan kapait jud kung ang
gulang mahigog mag labi na sa isa ka kabatanon. Haha. Naputol na bulol-bulol ko pag istorya guys kaya di ko kasabot sa kage. Kahadlo. Balik tayo grade 2 anyway. Pero wala pa ko akuan ma'am na ang 60 years old maminyo og isa ka 20 anyos in real life. Pero sa mga Amerikano, nakakuan ako ana kanang naminyo na 72 na minyo 20 years old. Amerikano man to. Pero abot sa mga Pinoy guys, wala ko kaakuan. Namagay na minyo ng mga tiguang, pero ang ila pong giminyuan guys, tiguang rapod. Siguro tungod kay pobre na tanong. Siguro lahir rapod. Siguro na ay may mga dalaga pag ang yang kuan maski tiguang basta kinay kwarta. No? Pansin nyo guys, ang mga Pinoy, kung namagay maminyo ng mga tigulang, ang ila pong maminyuan kay mga tigulang po. Kanang idara na po ba? So, dili sila misprihan og lain. Kaysa naman anang kanang tiguang katapos maminyo og dalaga. Siguro kana may tabura na pag siguro ang lalaki na ay adunahan. May tabura na siya pag ang lalaki adunahan kay wadyo ko nadungog na ang dalaga na minyo og idara na. So, kung ba hinam no, kung namaki nga na in real life sa Pinoy. Kita mo mga Pinoy, mga praktikalan magudta. Like, daghan ko na dungog po na kanang na Pinoy or mga dalaga na minyo o foreigner maski tigwa lang na lang magay uban na nagpasay sinta. Pero lahi man to guys. I-foreigner man to na minyo og Pinay. Pero kana yung pure Pinay, wako ko dungog. I mean, pure ka ng Pinoy, tigulang na minyo og bata noon. Na burag anak lagay niya apo. Wala po ako dungog. What if na may tabo na no? So, tinuod yun na nagugma. No? What do you think guys? Naka ha? Sa iyong nibawan guys, sa iyong mga silingan na kay naminyo natigulong, naminyo og dalaga. Wala diba? Manang kulbahin nam din sa sunod na may tabo. Noon, drama ramang good siya manang makaingon ditag sa noon. Pero wata ka sayod guys kay dako man kayo ang mundo. Dako kay ang Pinas. Para di man kita rita o so wata ka sayod. Kasi hindi ay na ay tigulang na guys nga naminyo po og bat dalaga. Diba? Dili lang kay adunahan kung dili gugmag yun na parehaan ni. Pero kanila siyang case kay ang lalaki adunahan. What if ka ng lalaki po dili adunahan, ang babae po dili? Sakto lang. Pero nahigugmag tinuod. What if no? Nakay may tabog ingana. So, kung bahin naman so may tabog. Okay, proceed ta guys sa sunod na commenters. The next commenter, si Luz Minda, 4 hours ago, and gito siya nag-comment sa may asim pa ako. Matod niya diri guys nga, wow, makahilak pud uy, mibalik man pud tas pagkatanoon. Diba guys? Makahilak jud ta actually guys. Katod yung pag-istorya ni guys no nila Trixie ito na itabo sa tigulang nakahilak jud ko at as hindi jud ako mapugnan ng ako ang tears muluha jud siya ako jud yung gipay-pay-payan pero sad to say niluha jud siya no kasi yun sa ano to pugong muluha jud ito matalabi na ako matouch jud na munang atangin na ninyo guys and make sure po na nakasubscribe ang tanan para matagaan mag-notification na gikan sa amo. Okay, so just keep on listening guys kaya niya na ang like sumpay nga itong drama nga mga kalag nga bungot. Just keep on listening po. Dawata kini og panginom ka mga tanan kika niini kay kini maong kalis sa akong dugo. Ambigan mo pa! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaang kopa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Saan mo na ito ininom? Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na tuton, ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag
nga bunguton! Kalani ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Come on. Unsa manahor? Aron makasiguro ko ug makahatag ninyo laing kahigayunan, kinahanglan nga inyong ihalad ang inyong mga kalag sa hari sa kangitngit. Unsa? Duha ra ka butang ang inyong pilian karon. Aron hingpit kamong gawas nun ug mabuhi ug dugay ining kalibutan na. Unsa man na, Bilhor? Kung ihalad ninyo ang inyong kaugalingon ni Lucifer, maluwas kamo. Pero kung supak sa inyong buot, ang pagpakiganib ka na mo, kamatayon ang inyong madangatan. Ha? Uy. Come on. Ako pa din yun, no? Doon ka bunguton, mahina mo. Mo yun lang mo sa mutanyak. Eh, makaayo ninyo. O, kinawa, ayaw mo pagtuo nga dalira ang proseso sa pagpasakop raw. Daghan pa mo umagyan. Ha? Come on. Unsa pa man daya mo magyan? Basta, dili ingon ni ini kasayon aron mahingpit ng mga miyembro na mo. Daghan mo og sundon nga rito. Hinluan pa mo hangtod nga mahimo mong lunlon namong mga sakop. Pero, Bilhor, kung magpasagop mi ninyo, doon na pa mo kasiguruan nga maayo sabi sa among kahimtang. Ha? Mamaw ko, come on. Magdepende. Kung limpyo ang inyong konsensya sa pagtugyan sa inyong kaugalingon dili ka na mo, dako ang pruhan nga mahibalik ka mo sa normal ninyong kahimtang. Oh, come on. Daga pag ginakaayo mi proseso nga magyan ini. Mauna, og swerte na kayo mo ha, nga gitagan pa mo og chance. Mao nga hunaw-hunaan ninyo. Way piyog sanay din sa mo. Pero kung di mo mamina og sakto nga tambag, kamo gyud balaw. Ilabi na nga inyo ng tinuyuan. Di gyud mi ninyo mahayan sa inyong gibuhat diri mo. Naunsa naman na itong mga paris na day, uy. Di na magiging masabtat ang mga kinaiya. Maulagi. Makalagot kaayo. Natadawa. Unsa narong orasa? Alas 4 na sa hapon pero wa pagyapon sila manguli. Nga ano, gid kaha ni sa daday. Aw, ila man kini kagustuhan. Bahala lang to sila eh. Kapoy na kanila. Pero, unsa tong giingon ni Padre Simon nga delikado gyud kaayong ilang kahimtang tay. Da, ambot lang eh. Kung delikado pa, may kuyog na unta sila nato. Dito na si Happy og yung kauban. Nga nawa magid sila mauban nato. Giinan pa hinuon ta nga wa kuno sila dagita. Mga tunto lagi gyud kaayo. Kinuyuan man gid nila ba? Pero dahil sa imong paminaw, wa ka sila gikahadlokan. Unsa gikadlukan? Ang buto na ko ipasabot, mas gihulga sila aron di sila mutukan sa tinuod. Ang ako rin yung masulti Magda, no? Nga naghalhal lang gid silang duha. Uy, nagsakit na gyud nga akong uin ning mga tawhana ay. Kung dili gani sila mo uli hangtod karon, bahala na sila, oy. Adto na lang sila papuy as ilang belhor. Kaya mo kape, Dre. Oh, salamat. Salamat, Ernesto. Ate, dagan ang mianhi ganiyang buntag sa atong parokya. Ngayos na pagkitabang na to, kung kay ilang mga pamilya, ipangasis mga sakop ni Bilhor, o gipugos pagdagit aron himuon lang membro. Oh, Ernesto. O kanay usa sa among gisgutan ni Hepe kaganina buntag. Ug matod niya, iyan na ginigipadangat sa mayor ang maong problema. Naipaw ko, nga di lang ang mga dagko ang ilang gipang biktima, lakip na usab ang mga bata. Tinuod Dre, gani, nagkaroon ko na dungog nga ang mga minor de edad ilang ipugos og pakasal. O kanay akong gihuna-una og maayo, Ernesto. Kuno sa eko mahimo aron nga matambangan ako sila.
naluoy kayo ko sa ubang ginikanan nga nagbako diri. Nga misulti sila ang mga pait na sinatian. Sakit kayo sa kong buot. Miningon ini ang sitwasyon ug kasubo sa atong palibot, Ernesto. Pero, ano man ka diri? Ngas na sila si Hippie. Huwag mo mahimo ini. Tungod kay kontrolado ni Bilhor halos ang tibuok natong lungsod. Ang bot man limang ipasabot rin nga. Huwag na yung puruhan nga mahuas na sa atong kahimtang yung napita tungod sa mga binuhatan ni Bilhor. Dagkan patag mahimo, Ernesto. Di lang kita mawadaan sa pagsalig niya. Naibaw ko. Nakabahin lang ni sa dakong hagit sa atong pagtuo o pagsalig kaniya. Di lang kita magpakawa sa paglaom. Pero, hangtod ka sa man mahunong yung tanan rin. Ang Diyos ra sayod sa tanan, Ernesto. Ginoo, tabangin ni. Wado na to ang atong mga kamalaka, Ernesto. Ugma, magkuyog na. Personal na tong atuon si Mayor sa iyong opisina. Kita mismo mo'y muhangyo niya. Aron mahatagan dayon ni og aksyon ang mga panghitabo sa atong lungsod. Nalibaw dyan akong balibo hangtod karon isda. Oh, come on. In. Ha? O sa'yo, nin. Nga naman. Kabuhan. Layuan. Come on. Nakuyawan ko itong gisulti ni Bilhor. Nga magpasakop na lang kuno tanila. Niya atong itugyan ang atong kaag ni Lucifer. Oh, come on. Ay, naguno na ay. Di, taangay mahadlo kung ingon anang storya. In. Sa inim. Nga naman. Basta. Oh, come on. Angay mo untang malipay no na naton. Malipay ta. Ha? Nagkatungog bitaw ka itong ilang gisulti na to. Nga kung magpasakop ta nila, mahatagan ta nila og second chance. Oh, come on. Usay buot mong ipasabot nga. Magpasakop kita nila. Oh, come on. Bida sa nimo ay. Angay babago na ipangutanan nimo. Natural magpasakop yun ta. Oh, come on. Kuyawa gud nimo. Oh, si kuyaw. Ay, may kuyaw be. Kanang bawi antas tanan natong bahanre. Unya, patyon pa ta. O magpasakop na lang ta nila. Oh, come on. Ay. Bida sa to eh. Gamita sa tao na imong utok to. Uy, tagaan na ganitag chance. Unya mo balibat pag ka. Oh, come on. Problema ha yun noon ini. Problema. Biki. Ha? Si Biki. Baya ka. Wag kong kasabot nimo. Stilan, paskang. Ha? Paskang. Wala ko'y nakitang problema silang sultikod. Ha? Unang narago, no? Na, magpaulipon na lang kita nila. Kaya sumagod, matod ni Bilhor, kung mahimo na nilang sakop, natural, musalig na sila nato. Unya, di na nila bawion ang atong mga nakawat unya. Ha? Unya, posible pag yun kuno nga maulian pata sa atong kahimtang. Oh, come on. Maimpyerno na yun tayo na es. Sa Pascal. Wala, Pascal na saan? Pascal buanga, gini mo. Tuno, come on. Sa may katawanan dyan kung gisulti be. Pwede nga, nakatawa ko nimo. Mao dahil na problema ka, kay mituo kag impirno. Oh, come on. Unsa man di ay? Mutuog ko. Kay itugyan na gud nato ang atong kag ni Lucifer. Na problema noon gani ta ining atong kahimtang. Na problema na gani ta. Unya magpasakop ni noon tang Lucifer. Ay, tuwa na ton istorya na. That is a storytelling. Oh, come on. Sa istorya na. No, di na tinuod ang impirno eh. Inventor na sa unahon na sa tao. Why impirno ton? Oh, come on. Ganun na kayo mag-anais. Be, kung doon na pa na impirno, kinsa mang tawanan nakasaksi o nakakita yun og impirno. Be, oh, come on. Di ay. Sige ay. Daghanis. Kinsa lagi, be? Ha? Daghan ka, kinsa be? Oh, come on. Si Padre Simon. Oh, ay lagi dayon tuog pare, nonsam ka ay. Tinatinuod, oy, nga doon na impirno. Imahinasyon ra na sa mga pare o mga pastor. Oh, come on. Pilususo. Si Pilososo. Sabot ka to? Ako kasabot. Pilososo. Ba't ako ipasabot? Pilusupo sa kay kag istoryahan, oy. Oh, nung sabi ka. Pilusupo. Oh, pilosopo lagi. Pilusupo kag inistoryahan. Ay, di mo guna pilosopo ako, ah. Ang tinuod ay akong gisultiton. Nga, why impyerno? Oh, come on. Pero ako, buto og dagon doon ay impyerno is. Kaya kini bitaw nahitabo na ito karon. Oh. Wala, impyerno naman ay. Maong muto og ko. Nga duna pa'y mas labaw pa yun ini. Oh, come on. Kini nahitabo na to, ton, di na impyerno. Lahi ni. Nadakpa lang tas daw tang hangin, pero di na impyerno.
mo to o yung kong impyerno is. Abi ni mo? Nga? Abi ni mo nga no? Oh. Nga, inimbi. Ha? Sa inimbe. Nga naman, be. Oh, kamo. Katong mga ribis. Ha? Ha? Mga bata ang ilang gipang amung-amungan. Oh. Unya, wa sila masapi sa ilang yawan o binuhatan. Mga kriminal. Mga politiko nga kawatan. Aha. Nagtuo ka ini kamatay nila. Way maguhukom nga mubutang nila sa impyerno tungod sa ilang binuhatan. Oh, come on. Nganong mura magag ka ng mura magag nadunlan diha, ha? Is? Ay, di man sa ka makadungo ka ng istorya, ha, be, ha? Oh, come on. Daghan na kay ko nakadungong kana. Mo bitan nakauna-huna ko. Ha? Nakauna ko sa una. Kadi na lang unta ko mo padayon o pagpangawat o pagpanoles. Pero nihangyo ang kana ko. Mato na pugos ko. Dagunon mi sa kong pugos. Pero bukat pagyapon sa akong konsensya is ang mga sayop na tong nahimo kaniya ko. Oh, come on. Hindi na ito maglalis na, eh. Kay kung mo na atong isgutan permi, maluya ta. Di ta makaunong nagtarong. Oh, come on. Bangga kita ni matukay, Ronab. Ay, mao nga. Nagduha-duha yung quiz. Kung magpasakop, magyutan nila ni Bilhor or dili. Ligat nila ko. Bilhor. Oh, come on. O sa man yun, pasakop ta dili. Ato lang sa butag mayo. Di mahimo nga di na to gamiton ang atong pagkabanggiitan initon. Banggitan. Banggitan. Kinahanglan nga balansihon na to ang atong mga desisyon. Balansihon. Kung ang yawa, kamaong mopalipat na to, gamitan sa nato sila og lipat-lipat. Oh, come on. Ha? Unsay lipat-lipat? Basta, ako mo'y agdaton. Gamitan ni nato kanang, singa na ni. Singa na na. Kanang, Albert Einstein. Oh, kana, muna, kaila ka na. Kaila ko na. Ako, pakukaila na. Ako pa rin lalahon. Gamitan na to na Albert Einstein formula. Dili Briggs formula. Ano, masulpad yun ni nato ang atong gisagubang nga problema karon. Oh, come on. Unsaon lagi nato? Basta, ato ning hinuktukan og maayo ton. Oh, come on. Albert Einstein. Oh, kana, muna, kaila ka na. Kaila ko na. Ako, pakukaila na. Ako pa rin lalahon. Gamitan na to na Albert Einstein formula. Dili Briggs formula. Ano, masulpad yun ni nato ang atong gisagubang nga problema karon. Oh, come on. Unsaon lagi nato? Basta, ato ning hinuktukan og maayo ton. Oh, come on. Daday. Oh, Magda. Unsa man? Unsa nang imong gibuhat diha? Namilo ko sa akong mga sinina. Time para gud. Manong gipanghabwa na nimong imong mga sininas inyong aparador. Unya gisudi mo das maleta. Nangandam ko, Magda. Kay kun ugma di gyapon gani mo ulis tonyo dinhi. Mulayas ko? Mulayas ka? Sa pa man di ay. Magpabilin gyud ko dinhi nga wa nay klaro ang among relasyon. Permi na lang ingon ani. Nya asa mo ka paingon day? Ato ko sa dapit nga dili ko matultulan ni Tonyo. Nga lumihilak man ka. Mahilak yun ko day. Kay sakit sa kubuot. Na ako sa biyaan si Luis. Ako, Magda. Wa ko magtudlo ni mo nga imo sang sundo ang akong gibuhat. Naaraman ni mo ang tanang desisyon ba? Kung ikaw makagwanta kag ingon ini aw, pabilin. Ayaw nagbiyais, Luis. Kay kita lain-lain man nagdesisyon sa kinabuhi. Ano sa bagay akong buhat ng desisyon day? Mulayas at ko. Naara lagi nimo ang tanan. Way magbuot sa imong himuong desisyon. Pero di ba maingon man to si Padre Simuen nga ato silang iampo. Oo, bitaw. Pero nagtuo ka nga madapat og ambo to mga tawhana? Sa ilang gibuhat na to, wa na gani sila pagtahod o paghatag og bilis atong pagpuyo. Gisayon-sayon na lang ta nila, Magda. Wa sila musulti kon ngano ni biya sila sayo. Unya, mas gipalabi pag nila nga mopuyo og muuban dito sa ilang Bilhor nga wa gyud igong rason kun ngano. Day, ayaw lang to ako biyain din Ako na lang unyang usa din kung mulayas gyud ka. Magda, magpasensya ay na lang gyud ta. Basta kay ako, mulayas gyud ko dinhi.
Paminaw mo mayo. Oh, come on. Unsa na Drakor? Kutubra ugma ang gitagal ni Lord Bilhor ninyo. Kinahanglang ugma, makadesisyon na mo sa iyong kawabuton kung andam na bagyon mo kung pasakop lang mo nini. Doon na lang may pangutanan ni mo, Drakor. Ha? Mahimo ba? Sige, usaman. Kung magpasakop ninyo, unsa may proseso nga may tabo, ha? Di ba matod ninyo, daghan pa mi og maagian aron inyo may madawat ug mamahimong sakop sa inyong grupo? Tinuod na. Dili sayon ang mamahimong kaanib sa among pundok. Ugma kung makadesisyon mo, ibalhin dayon mo og laing bilangguan. Oh, come on. Yun na. Bilanggoon pa day gapon, me. Oo, ibalhin mo sa bilangguan sa santil mo. O daw, santil mo! Uy, unsa man ang santil mo? Nga na sa bilangguan, diinto adinto ang tanang mga makasasa aron hinluan ng ilang kaugalingon hangtod nga mahimong putli. Oh, come on. Mau ba? Asam nang dapita, Drakor. Sikreto ka ng dapita. Bugtong ang mga gustong magpamiyembro ra ang magkatultol nito. Tempa. Kaya pa. Tamsa. Tamsa, Drakor, tamsa. Ay, gusto na namang klaruhon ba? Ibalhin mi ninyo sa imong gingon nga bilangguan sa santil mo. Kunya, ibon mis na nang makasasa dito. Yes, Tonyo. Oh, come on. Unsa man klase sa mga makasasa nga mong makauban dito, Drakor? Ipon mo sa mga kriminal, rapist, kawatan, o uban pang mga sinalikuay sa katilingban. Unsa? Oh, come on. Unsa man, ipon mi dun sa usa ka dapit. Tipon mi ka to. Yes, Tonyo. Maulay mahitabo ninyo. Diyos ko. Mga santos mga anghel sa kalangitan. Ayaw ko pa dong gaog yun yan, Tonyo. Pero, Kwan, Kor. Sa? Kwan ba? Kurkot. Pwede ba muhangyo, Kor? Oh, come Ano on. saman? Total, nakadesisyon naman mi ni Tonyo. Andam naman ming duha nga magpamembro ninyo. Mahimo ba nga, din lang mi ninyo ibutang sa santil mo? Ordinahin na lang mi ninyo o dritso kay wa man mi pagsupak nga mahimong ming ulipon din he. Di na mahimo, come on. Luis. Di mahimo. Imposible na nga may tabo. Ang tanan nga nagpamembro din nag-agigyod gikan sa santil mo. Una sila mahawas o mahimong putli sa mong altar sa Hadis. Hangyo lang on tapi ba? Basin ba mo sugot si Bilhor? Bisag si Lord Bilhor pa inyong yun. Di siya makahimong mulapas sa mong mga lagda din. Tungod kay siya mismo mao'y nag-unang nagproteher sa among mga balaod din. Ayo! May buntag! Ayo! Uy, pura man ang uwi tao, Dre. Oh, mubalik na lang siguro ta sa agi. Pasidan lakaw sila, Dre. Bueno, tana. Mamalik lang niya ta din Padre, Uy. Oh, nang Magda. Naam lagi ka. Abi na mag-uwi tao. pasensya na mo ha. Waday ko makaabli. Unsa man? Gikan ka bang mihilak, Magda? Padre, Uy, relax. Relax lang, Magda. Relax. Na, haim din si ng daday. wala din si daday. Nilayas na. Unsa? Milayas si tatay? Audrey, nilayas siya ganinang butag sa iyo. Unsa ba ning hitabo ah? Mahimo ba nga saysayan minimo, Magda? Ang akong gikagulan Riz. Kay tulo na taga-adlaw nga wala makauli sa ato. Basin og kanang nanuod na tong daday yung si Magda nanuod na to. Oh, come on. Wala kinaya akong ginuhon na ron. Di, masagta makayano-yano kikas din ni God kay dagko kayo mga rihas o niya watay laing kalutsan. Oh, come on. Mubito na akong gingon nimo. Nga wa gyud chance nga makaiskapo ta din eh. Wag yung tayo laing choice, Initon.
ato na lang yung sanungon ang ilang hagit na to. Mupuyo yun na atong ilang giingon nga. Santil mo. Maon lang yun na. Oh, come on. Puyan yun na natong napita. Aron makapaniid tas palibot ito. Kay basin og ato ta makahigayon og makaiskapo ta dito. Oh, come on. Kusog man ko ba sa kundugan is. Pirmi magang, pirmi kung makadungog anang nga na kariadto baka ng santil mo. Kadungog ko na, pirmi. Mura mo na siya og nagtayong dapit. Dili ka na impyerno nga itong atuon. Ang atuan na ka. Di lagi na tinod ang impyerno. Oh, come on. Paminaw kong maiton. Ha? Suwayan pa na ito ganyos, Bilhor. Kinahanglan nga ato siyang maistorya una. Basta pa na gusugot. Oh, come on. Wa para ba si Kwan? Bakit mo? Sa? Batot para bang dakor ba? Oh. Wa ko na chance nga. Kana bang muuyon si Bilor sa atong yangyo. Di ko na muuyon. Come on. Oh. Kailan lagi ta mo tuod dayon? Kailan may ana si Dracor ug Bilhor. Basta pa na musugot si Bilhor. Oyag di masagot eh. Aw, wow lagi to. Sanungon na lang yun nato ang ilang gingo nga puy-an nato ang santil mo kung unsa yun nang dapita. Buhaan to, ato ta mangita og binta kung unsaon nato nga makaiskapo kita. Oh, come on. Sige. Agad ako ni Mois. Inom mong tubig ako. Salamat, Dok Ernesto. Unsa man? Misulti ba nimo si Daday kung asa siya paingon? Wa man siya gisulti na ako nga dapit, Dre. Inoon, niingon sila ako nga di nagkikulo sa magpakita dito niyo hangtod sa hangtod. Tapi siguro, Dre, tuwa to pingon sa dumaaw. Taga dito ba sila, Ernesto? Oh, Dre, tuwa dito ang among kaliwatan ni ng Daday. Oh, mao ba? May mo ako siya nga tuon, Dre. Kinahanglan yun nga mubalik siya din eh. Dili mahimong gaan ang atong misyon kung ang usa ka nato mulungas sa atong katungdanan. Ilabi na si Daday. Dako kay kahimuan aron nga matabangan niya ang iyang bana. Naglagot man sabod kay si Daday, Dre. Parehas man migduha, naiubos kami sa among mga bana kung nganong kalit silang naingon ini. Ug wa na gani halos panahon namong duha dinhi. Nagkasabot ko sa inyong bahin, Magda. Tungod kay, waman tamang sayod yun sa kinatibukan nga sugilano ni ini. Pero sagdi lang, dili panahon karon sa pagbugbuwag. Kinanglang na to ang hiniusang kusog sa pagampo og pagpanlimbasog. Aron malatasan na to kining tanang mga pagsuway. Tigali kung makapasabot lang sila si Luis ug Tonyo ining tanan, Dre. Magkasabot naman siguro, mi. Bisag usa paysa nga ilang nahimo, nga wag nila itug-an mo. Pasagdi lang. Kung may istorya na ko sila si Tonyo ug Luis, ako sila dasigon. Aron mutugan kung unsa may ilang mga gitaguan nga sayop diha ninyo. Maayo ang Dre. Kay bugat nakikis among buot. Nga di lang sila mananghid lamong nga mulakaw. Ug di na mo uli ganit dinhi. Ayaw kabala ka. Magtinabangay kita, Magda. Ilabi na nga, nalipay kami sa among lakaw kaganihan ni Ernesto. Doon kayo na istorya ginamo ang mayor. Nga andam gyud siyang mutabang natong tanan din eh. Nahibaw na ba ang mayor ini, Dre? Dugay nang nasayod ang mayor. Kung mato niya, muhimo gyud siya og mga lakang aron nga masanta kini mga kabuang ni Belor. Tinuod na ng Magda. Mga sayang kayo kung magpadata sa mga pagsuway. Kinahanglan nga musukol yung ini. Salamat kayo sa inyong pagdasig na ako, Padre. Kasi pagkatinuod lang, hasta ko. Nagplano sa kong mubiya na lang dinhi. Kung abton ka sa mga kalibog o kabalaka, Magda, ato ako sa kumpinto. Pwede nga adto ka una dito mo ba na mo. Bitaw ng Magda. Mas mayo pa. At nang una ka sa kumpinto, hangtod nga muli din sila sinoy Luis o sinoy Tonyo. Salamat kayo sa inyong pagdasig na ako, Padre. Kasi pagkatinuod lang, hasta ko. Nagplano sa kong mubiya na lang dinhi. Kung abton ka sa mga kalibog o kabalaka, Magda, ato ako sa kumpinto. Pwede nga adto ka una dito mo ba na mo. Bitaw ng Magda. Mas mayo pa. At nang una ka sa kumpinto, hangtod nga muli din sila sinoy Luis o sinoy Tonyo.
Unsa na'y inyong desisyon, mga bungoton? Oh, come on. Kanang hor. Hor. Doon na lang kami hangyo ni mo, hor. Oh, come on. Unsa man kana? Kuan ba? Kanang nakahukom namin ni Tonyo nga magpasakop na gyud ninyo. Tinuod? Tinood na, hor. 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 Kuan man good, hor. Saway pagduha-duha. Kami, andam nang moalagad og magpauli po ninyo, hor. Very good. Nalipay kay kos nahimo ninyong desisyon. O, kini ba? Ikan gyud ba sa inyong kabubuton ba o kasing-kasing? Oh, come on. Gikan ka na sa mong kabuboto ng kasing-kasing, hor. Hor. Sa pagduha-duha, kami andam gyud nga moalagad ni Lucifer. Salamat, May salamat. pagduha-duha ba? Muna. Salamat. Pero hor. Oh. Oh, come on. Nalagi may hangyo ba? Nga, kung mahimo lang unta, no? Orinahan na dahil ninyo. Kay gusto naming mahimong ministro sa inyong simbahan. Oh, come on. Nakita na ko ang kaikag sa imong kasing-kasing Lois. Kaikag. Kaikag. Tinood na, hor. Kaming duha. May kagon na gyud kay mi, may kagon. Oh. May kagon. Oo. Muabot ra gyud ng higayuna nga maordinahan mo og mahimo mong disipulo nako. Pero aduna ba kamoy maagian nga mga pagsuway? Oh, come on. Tingali, gisultihan na kamoy drakor sa tanan nga proseso. Una ninyo madawat nga balaan nga ordinasyon, kinahanglan nga puy-ano ninyo ang dapit sa santilmo. Oh, Santilmo. come on. Di ko dahil mahimo nga ordinahan na lang midritso. Di na mahitabo, di pa na mahitabo. Ha? Why naglahi dinhing napita? Ang tanan nga nahimong sumusunod nako, nag-agi, gikan sa santilmo. Pero hor. Loyal man minimo. Why makalapas sa balaod nga nakalatid ining dapita. Mo na balaan nga tradisyon nga angay na tong sundon. Kay konsekensa ang mulapas nini. Mahiagom sa kong silot gikan sa atong makagagahom. Patay is. Di, gini mahimo. Unsa to niyo? Hor. Oh, come on. Asa man na ang dapitang santilmo, hor? Andam na ba mo nga ibalhin dito? Kuan. May mo ba nga hatagan una ninyo o jutang panahon? O, Ang inyong panahon na pupos na. Kiman duharay inyong kapilian. Ang magpaulipon sa kabubuton o ang mamatay sa silot nga inyong nahimo diri kanamo. Kiman na ninyo? Nga kutob na lang kamo karong adlaw. Salamat kaayo ninyo, Padre. Ernesto. Way, isa pa yan, Magda. Ang importante nga, niya ka ba na mo? Ug, luwas ka din eh. Unsaon na lang ka na ko ini. Kuha naman sa daday. Ako na lang usak. Ay kablak ka na magda. At na ko nang daday sa ila. Ako sa istoryahon aron balik din Naka siya magtago karo sa ila. Ako suwayan pag adto dito nang. Aron masuta yun nato kung tuawin siya dito sa Dumaaw. Kano sa mga kamo adto, Ernesto? Karon dayon ng magda. Gikan ako dito. Unsa man, nikaon ka na ba, Ernesto? Oh, Audrey. Kaon ako una ninyo. Bueno, sige, pag-amping Ernesto. Ang panalangin sa Dios magauban kanimos kanunay. Salamat, Tre. Nang magda. Paglikon siya mga kagulingon, ha? Ikaw sa Ernesto. Pag-amping. Oh, unang. Arin ako ninyo. Tre. May giandam ng pagkaon para nato, Magda. Dali, mga unta. Busog pa ko, Tre, oy. Salamat kaayo. Bueno. Dagan pa niya kita hisgutan, Magda. Salamat kaayo, Tre. Unta, malamdag ka ng ako huna-huna sa mga bulawanon ni mong
Wa na gid tay lain nga paagi ni. Puy-an lang gyud nato katong dapita nga ilang giingon nato nga santil mo. Oh, come on. Pastilan. Nangurog man akong tuhod is. Nangurog man ako na virgin na ini. Nangurog. Kinahanglan nga kinahanglan nga singan ani. Ginhawa lang yun na taglaw mani ba? Ato, Ginawa, ginawa na. Inhale. Oh, come on. Dayon, andamo na to nga itong kagalingon. Kung unsa may mga pagsuway nga itong magyan karon, oh, come on. Bitaw is, kung may mo pa lang, mas may pa nga, pilion lang siguro nato nga mamatay na ta. Usa to? Oh, come on, nabuha na katon? Magpakamatay ka nga naapag ganit ay mga asawa? Mga mamors pabaya kahit to sila dadag magda? Musugot ka nga mailisan na hinuon tagol magpakamatay tao, come on. Dali nga ako gustong may tabo na is. Pero usaon man lang nato ini nga lisod naman kayo ng atong kahimtang. Kung musulti sa tas nila tinon anay hinungdan kung nganong naingon ta ini. Sigurado ko nga buwagan gyapon ta nila. Unahuna na ni mo ton. Oh, come on. Kung mamatay man ta karon, kita mo ay labing alaot o niya hinuon. Laot kita ini. Kay daghan kayo ang masayang sa itong kinabuhi. Mawadaan pa kasawa, mausik pa nga itong mga kwarta o mga alahas. Unya, mawadaan pag kita kinabuhi. Di na hinuon ta ka-enjoy. Delikado pag maimpyerno ta. Oh, come on. Kwanggol man ka isoy, kwanggol ka. Patod ni mo wa impyerno. Nya ka madlok di ka may impyerno. Gani haratoton ay, oh, come on. Kung kumutuo. Pero karon nituo na ko nimo nga naagi ng impyerno. Tinawar ka. Pamagay klaro, oy. Bitaw ton. Ay! Di ta magpakawas paglaom ton. Ay lalagay kalimot nga doon natay titulo. Oh, come on. Unsay titulo? Nalimot ka ng mga banggiitan ng mga tulisan? Gamito na to ang atong gasa sa kaabtek ton. Makaikyas na lagay niya tayo ni. Oh, come on. Salamat kayo nang nga niyari di ka din magtago sa inyo. O, Ernesto. Kaya nga no, gisugo ka nito nyo, aron pabalikon ko dito sa sumuran? Wa nang oy. Si Padre Simon ang nagpaanhin ako dinhi. Kay hangtod karon sila si Tonyo o si Luis. Wa pagyapon makauli sa inyo. Mao ba? Mayo hinuon. Ang daday. Haybaw mi nga naiubos og nasuko kayo kana ni Tonyo og ni Luis. Pero ang daday, nakinahanglan kayo sila sa atong tapang. O, Ernesto. Buang na kay ko kung dili na ko ang kono nga wa ko masako nila. Ilabi na gid nyo. O kung maghisgot ta og tabang, buang sad kong pag-aasawa kung wa ko magunahuna. O musugal sa akong kaugalingon aron luwaso na mo siya uban nilang Padre Simon og sa kapulisan. Ha, gibuhat na mo ang tanan? Pero unsa ilang gisulti na mo dito? Giingnan rami nila nga wala ko noy kaso? Wa sila pugsa o dagita nilang Belhor o Drakor? Nya karon mangayo na sila panabang namo? Wa nang daday. Wala niyo masabti ni ng Magda kung sa gitid anay nga nitabo. Kaya nga no, doon na ba di kay kasayuran, Ernesto? Sige ko na ba. Sultihi ko na ko kung unsa imong nahibahoan sa ilang gibuhat karon. Nga nung wa na sila mo pauli dito sa amo. Nang, sila ni Tonyo og ni Luis, usa lang sa biktima sa mga lamat o pagtinta lang ni Bilhor. Unsay lamat? Kilamat sila nang. Was lang mahibaw silang kaulingon. Kung usay husto na gibuhat. Biktima sila sa kabagis sila ni Bilhor. Si Bilhor nang adunay misyon aron paglinglang sa tanang katawhan sa sumuron. Ako og si Padre Simon og daghan pa ang nakasaksi ini. Di lang kay Sinoy Tonyo og Luis ra ang nabiktima nila. Daghan pa nang. Ang daday, miyang si Padre Simon nato nga ato sila tabangan. Kinahanglan nga magkahiusa ta para lang ni Tonyo og ni Luis. Di ba himo nga ato sila pasagan lang. Tur kay mga biktima lamang sila. Pasensya na kayo ka, Ernesto. Oh, sakto si Padre Simon. Nagkinahanglan sila sa atong mga pag-ampo. Og ang tanan nga gitugon ni Padre Simon diri na ako nang gisunod og gituman. Giampo na ko sila. Pero hatagi lang una ko ninyo og higayon sa akong kaugalingon, Ernesto. Ako mismo og si Tonyo ra ang nasayod ini. Daghan na ang higayon nga nagkalalis mi sa ubang mga butang pero wag gid siya maminaw nako. Ay pero sa dilang,
Di lang kumusaad sa akong kagalingon. Agdon lang nako ang panahon nga mao'y moalim ining tanan akong mga kasagbuyo ngadto ni Tonyo. Og nasayod ang Dios. Gawa gyud ko magkuwang sa akong mga pahimangno niya sukad pa kaniadto. Ano bang hilo man kayo mo to, ha? Come on. Ayaw pa ba, Dakor? Tula lang, ayaw ka pala ka. Kay maabot na ta sa itong destinasyon. Kung tuwa dito ang inyong kaluwasan. Tinood ba yun nga isang kulminyos nagkalain-laing binilanggo dito, ha, Drakor? Kalma lang mo to. Wa mo'y angayang kabalakan sa santil mo. Pagpailalang mo sa iyong kaugalingon nga kamo ang mga pag-iitang tulisan nga mga bunguton. Pero, Dakor, di ka nabasag ka na ng dapita? O come on. Ang tanan nga nahimong ulipon ni Lord Pilor, nag-agigyod sa santil mo. Kay, ngano, usaba sa day sa kas mga bilanggo ka to? Usa masaday ang imong kaso? O come on. Wa pa mo mahibaw nga dili na maihap ang tao nga akong napatay. Wa mi mahibong, ana, oy, Drakor, wa mi mahibong. O nga nung wa man mo mahibong. Tungod kay, mailhan man sa imong dagway nga kriminal yun ka. Pagkaro niya. Seryoso, bitaw ko? Wala ko magtingaw di mo good, Drakor, good? Oh, come on. Doon na lang ko'y pangutanan ni mo, Dakor. Kung sabat, Pila man yun ni kaadlaw ra kutob dito? Oh, come on. magdepende sa iyong performance, Luis. Ha? Sa performance? Oh, come on. Sultihan ta mo. Sultihan ta mo kung unsay sikreto aron ma-promote o makagawas tayo mo dito. Okay. Taman, Drakor. Si Sultimi ini. Sultimi sikrito. Timan ninyo. Kanang sutil mo, di mahimo na magtinalawan mo dito. Kinahanglan nga inyong ipakita ang iyong kaisog. Kinahanglan nga daghan mo o mapatay. Mo patay? Oo. Oh, come on. Kinahanglan nga buhaton ninyo ang tanang pagi nga magasugakot mo dito. O kanay dapit ka matirang matibay. Kung maunay bugtong sekreto aron mahimo mong bantugan nga ng dapita o magkapasardayon mo sa standard ni Lord Pidor. Kinahanglan nga daghan gud mo o mapatay sa barako. Oh, come on. Pagtek dira aron kailangan day guys no bago sila guys na kumbaga mo graduate kailangan nila makapatay og daghan katulad ni Dakor. So bago day naging banggiitan si Dakor iniagi pud siya guys og katong santil mo sa bato. So daghan siya napatay mo to nga isa pud siya kanang kataas-taas din ha guys no. So kuyo kay guys. Manang atangin nyo guys no atong drama nga mga kalaga bungoto. No sa kay sulod dami tabo. Nagkadugay guys, nagkalingjot na dyan ang atong drama, no? Wanna make sure po nga, nakasubscribe ang tanan para every time na natin i-upload, matagaan mag-notification na gikan sa mo, Mua kay na ko collaboration na si Dudong Variety Show. And sa mga gusto kanang magpa-shoutout, pag-comment lang ko sa baba guys para ato nang mabasa, nag-intro sa itong mga upcoming dramas. So as of now, mag-reaction video sa guys sa ito ang drama nga mga kalagang bunguton. And sa mga dili ganahan mamati sa to ang reaction video, pwede na mo guys na mag-next sa to ang drama tungod ihuman ang atong drama nga mga kalagang bunguton. So ug mapuhon, mabuti na pud ang atong drama nga may asim pa si Lulu. So kana dyan nga drama guys ang atong top viewers no, I mean kanang sikat. Nindot na siya. Sa mga new listeners, I recommend you to listen or to watch our drama nga may asim pa ako. Nindot na siya guys kay makakuha ng sugilanon. Like, ang tigulang ko no, may gugmag batanon. Ang batanon may gugmag tigulang. So, lindot siya guys. Nadyo kay makuhang pagtulonan gikan ka na nga drama. And na po tayo mga lanlain pa na mga drama no. Like, ungo ka man ayaw pagbuot.
So kung ang may asim pa guys ang ihang kuan bitaw kana ganing lang ay ihang whole story gyud. Whole story about siya ka nagtiguang magbata, bata magtiguang. Unya, ang ungo ka man ayaw pagbuot. Ang yung whole story jud ana kay immortal, nahigugma og immortal. Or immortal, nahigugma og mortal. So, lindot siya guys. Lindot siya. Napugay makuha ana. Kay, kumbaga ba, kandi siya nga sugilanon pag kanang ungo ka man ayaw pagbuot. Kumbaga, ikaw isa ka dato. Din ikaw isa ka ng isa ka pobre. Sobrang nga na balayo inyong agwat. Siya langit, ikaw lupa. Di ba ba nga na, langit ka, lupa ako, hanggang pangarap na lang ba tayo? Diba, siya nga na, kumbaga, layo kayo yung agwat. Brigya pa na. Pero kana siya nga drama, mortal, naigugma og immortal. So, just ato, imposible po na eh. Muna din sa to, ikumpara na ko siya nga, ikaw langit, siya langit, ako yuta. Di ba? Layo kay mamong agwat. Muna siyang ungo ka man ayaw pagbuot. Then ang atong drama ang pamilyang Kalandrakas. About siya guys sa magtiayon ng higugma. Then ang ihang amahan o ihang inahan, yung kumare or kumpare. Grabe ka away yun. So lindot po din siya nga drama guys. Nagyay po tayo makuha nga pagtulunan. Like, dili majuta ka ng perfecto no. Kumbaga, naadyo yung mga ugangan guys nga kamo kamo mag-asawa okay ka imo pero sa imuhang kuan ugangan dili mo bati. Di ba naingana? So dili wa jud perfecto nga kami yun or walay perfecto na kana ganing pagsasama. So na jud mga struggle, na jud mga kuan nga dili jud magkasinabot. Pero aside ana importante ay yung gugma, yung gipaglaban o kanang fight kay kumbaga nga na medyo na may perfecto sa gugma. Importante kamo duha na magtioy tiayo inagkasinabot ni kay gugma ay nga magpainusanon lang yun halag himugangan awayan kayo burag yapon nga nagpamilyang Kalandrakas. Pero dahil sa pamilyang Kalandrakas grabe sila Jake og si Aiko nung grabe ka sila magigugmayan pero ihang magpapa grabe ka away yun. Pero maski pag unsa guys no wala gyapon sila kana ginawad og pag-asa or ganawadan og gugma tungod sila mga ginikanan kundi mas ila pang gipaglaban ang ilang relationship. O di ba naiingana mo ni ato dra mga pamilyang Kalandrakas mo na atong makuha gikan ana nga drama. So aside ana daghan pa tay mga drama no. Ang Love for Sale. Actually, kana siya nga drama. Love for Sale man na upload. Lindot po na guys sa mga listeners. I recommend you that. Kana Love for Sale para gid na guys na kumbaga naigugma ka na tao pero ang isa guys arangan. Ang kanay mo higugma isa ka pobre. So imong ginuhon na imong kaugmaon ng burugwa jud kay gugma na. Pero na isa ka buok guys nga arangan pero ayang papa guys buto sa imuha. Pero kana siya nga isa, katong isa, burag na pagtingin si mo. Pero, ikaw na way pagtingin, pero kay adunahan siya, nigo na lang pug ka. Diba? Burag ay mong gugmay, mura pug ibaligya tungod sa kwarta. Kay imo siguro pananawa na nga tao kwarta. So, adunahan man good. Imo lang itong gigwanta kay, man, mapalit mo tanan mo gusto. Pero ang gugma wala, diba? Tuagi tuwa sa usa ka lupa, pero wala gigingon, Love for Sale. Muna ang title, Love for Sale. Lindot na siya guys. Daghan kayo makuha po na mga mga pagtulunan gikan na nga drama. Kanini po guys nga drama kaning tunglo ni Ophelia which is bago na tong upload no manipupili sa tunga drama burag anak nga naman. Lindot na siya nga drama guys kay abot na siya guys kana ganing imbis ka muna ikasal na pero waka ka guys na ang tao din ay magipakasalan. Appearance ra ang habol guys kung ba imurang beauty. Wala siya jud totally na higugma sa imuha kay katunag ka na disgrasya mo. Imo siyang gitabangan na kanang malikay sa disgrasya. So ang kato siya nga disgrasya na dapat sa imong bana imong giako. Ikaw na nooy nadutan, ikaw na nooy nasakit. So mo na ni karon na ikaw may nasakit ay imong bana guys na kuan unti-unti na nawa ang gugma. So meaning wa jud siya na gugma nimo. Diba, matud pa niya, wa na pulos. Appearance samantana, wa pa man to siya naon sa, diba?
si Luke Ring nindot kay na siya nga drama guys na kay makuwang pagtulunan mo nang uban guys na magdumot. Ang gibuhat niya dito siya sa gubat and na initunglo sa iya ha. Na kung kinsa man gay tumanguyab si imuha mamatay. Kumbaga mo to'y buhalos niya guys sa mga lalaki kay si Luke Ring guys dili nga na siya na pagkatao sa una. So, lindot siya guys nga sugilan ka ng tungkol ni Ophelia. Nabag-o siya tungod sa isa ka tao na mo'y nagpasakit niya. Si Luke Ring iyahang attitude diri guys isa ka buutan, kugihan like me. And mo lagi to. So, nahitabo na usab siya tungod sa usa ka lalaki na mo'y nagpasakit niya. So, lindot na siya nasugilanan. So, daghan pati mga dramas nga ato ikuano pero proceed ta sa atong reaction video. Nataasan na itong istorya tungod sa mga drama. Okay. So, manay kulbahin namin guys, no? Sunod na mahitabo. Unsa kay sunod na mahitabo? Ilabay itugyan ba jud kaha nila guys ang ilang kalag ngadto kay Lucifer na mo'y hari sa tanang hari nila sa mga itom, no? Pero matud palagi nila dili nimo maangkon ang anang success kung dili ka moagi sa ilang agian ng mga kasakit. Kato siya guys, matong kanang murag kanang naadara guys, bation nimo ang tanan like kailangan nimo matira matibay. Kailangan nimo makipagsakripisyo, mapatay para na ikay maging success like ikaw ang mapili na usa ka tauhan ni Bilhor. So, grabe. Nindot siya na drama mo nang atangin nyo guys ang sumpay ng atong drama nga mga kalag nga bungoton. Mo na make sure po ang tanan nakasubscribe na para every time na natin upload matagal mong notification nagikan sa mua. Sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment ko sa baba para mabasa nato na guys. Inig-intro sa itong mga upcoming dramas. Again, musulod ang atong drama nga may asim pa ako gugma ni mama o uban pang mga drama ug mapuhon nato na ma-upload. Actually dapat kanipod siya nga drama ug mapuhon na po nato ni ma-upload kay mag-convert pa siya karon. Sa so down, this sa to guys. Goodbye and God bless.